iya yan naghagko ko man ang isa diya o klaro ko bangon. Mo na resulta sa sige sa cellphone. Sige estudyante di ka mo bangon diya kaya antik ninit. Haya. Resulta na bangon na diya. Kaya antik ninit ro. Pagpungot ko pag din ha kay nalit na ka. Estudyante nga tapol ako pa maghigay kamo kaduga mo dugay kay mong matoy pagka naunsa man mo klaro mo siyang kinabuhi mo kung maninuktok ka diha. Mga classmate wa na siguro to nagsiguro ba ikaw diri kahagok na. Pagkahipos kami nakamata na mi ikaw wa jud ka hipos diha. Bisan man sad mo. Kami sa unan na. Dali kami matami sa iyo. Wa nami nag-alasay na nami eskwelahan. Maginuktok mo kaniya. Kusa man ta karon. Di ka magali dira makali estudyante. Sige pa mo cellphone ko, sige pa ko na mga uyab-uyab binha. Sa mura po ko tarong eskwela. Tanaw sa mga oras ng mata. Mura mag mga dunya. Mura mo naimit sa ning balay. Dili mo kabalo mo kayo mata mura mo mga dunya. Himuta magadi minuktok ka din ha. Na. Ray umaan ka na. Masige kaglangan-langan mura kang di estudyante. Ano sa pon mo, ligi mo kabalong mata ning kabuntagon, ya maguyab-uyab mo. Uy, sipon-sipon na inawan, agtikay mo. Naligo, dugay kay mahong mangani na. Sabi, ato, eskwelahan, magpumuta pa ka, wakahilamos. Kaya sana oras ulit na kay ka. Tiniingon niya, ma'am, wadjak mo eskwela, ma'am, kay sakit ana. Ay, naka, tignan na lang nga, sayo kay ko na mata, ma'am, pati sayo ha, ma'am. Tarong mo siyang kinabuhi, inuwa ko, unsa naman yung style, unsa naman na. Tarong mo, tanawa, sus, parting lang nga na. Una, sayo pagmata, mga dili estudyante, unsa naman sa tanong. Pusang na mo diya ka ng kwan, nabahin mo na, natin mga plato rin mo yung mga hugas. Hindi mo kabalo magluto din ha. Ako pa, mga minyo mo, ginoo. Unsa na, like kahimag ko ano, ako lagi hapon. Uy, galangan lang.